gusto mong maparihas ni Judas Iscariote? Ganahan mo? Kinsay gustong maparihas ni Judas Iscariote? Tas kamot. Kinsay dili gustong maliwat ni Judas Iscariote? Tas kamot. Maayo. Kay klaro dahil na ninyo nga di gid ta gustong mahimong Judas. Og nganong si Judas na Judas man siya ngadto ni Hesus, nganong nagbudhi man siya ni Hesus tungod kay mas nahigugma siya sa kwarta kaysa Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang mas nahigugma sa Ginoo kaysa kwarta? Tasan ka mo. Nya. Nya. Anda mo nga ang tanan ninyong kwarta inyo nang ipalit og slot. Daghan pa man kay tag slot palito no na sa ato lang project diri na pay 52,331. Hutda ko no nagpalit hantod karong Easter Sunday. Ibaligya ng tanan nimong katigayunan matud pang Kristo ang halin ihatag sa kabos maron atong parokya kay wa may kagasto ani atong mga project. Anda mo nga mo baligya sa inyong balay para inyong ipalit aning slot. Wa na so good ayaw sana padir ayaw sana mao na kung mao na gina atong batasan awa na moabot yung panahon nga mahimo gid tang mabudhion ngadto sa Ginoo. Mo nang ningong Ginoo ayaw ginyo higugmaa ang inyong kwarta, ang inyong balay, ang inyong mga kabtangan, hapil pagani ng inyong mga ginikanan, asawa, anak, imong kaugalingon ay ginaghigugmaa labaw kanako. Kinsa tong mahigugma niining tanan labaw kanako, dili angay kanako, Judas mo. No na siya. Lingi ay mong tupad. Na sa imong tanaw, Judas kita ka. Na. Sige, pangutan na. Kay pastilan, sige tagsimba din niya. Sige angko na nga itong una-una ba nga. Di manjud ko Judas. Ana. Muna diri sa atong unang pagbasa, gidescribe din ang kinaiya ni Jesus o sa mga musunod kaniya. Unsa may giingon diri, gipatara ko ang akong naong niadtong nilarot sa akong bungot, niadtong nagluwa og nagtamparos kanako. Di ba? Kinsa may maka-afford ani nga muuyon rag tamparoson, bugal-bugalan, dagmalan, patyon pagyod. Kinsa ra may muuyon ani? Ang tao nga wa gyoy gihigugma dinhi sa kalibutan. Kay naa kay usang gihigugma diri sa kalibutan, musukol kita. Di ba? Parehas Ukraine ba o Russia? Naa may gihigugma ang Ukraine, naa man say gihigugma ang Russia nga labaw kaysa Ginoo nga tuwa sa sunod nga kalibutan. Gubat yun. Gubat. Kana sang mga manag-asawag bana nga nagbuwag na karon, na nag-divorce na or nag-separation lang, wa na magtagdanay tungod kay naa sila'y gihigugma labaw kaysa sakramento nga ilang gidawat. Nya kasagaran ra bas atong higugmao no, ang ato gyung kaugalingon mudayon tagingon ngigagod unsa man ko dire. Ana say pagtuon nimo nako. Di ba? Sam ko buang ko nga magsigil akog dawat anang ilang pagbugal-bugal. Ana din no. Ayun ko tutukan. Sakto akong gisulti dili. Apil mo ani dili. Judas mo. Sa inyong tanaw kaning sakristan Judas ni dili. Kining nagwali sa inyong tanaw Judas dili. Kanira basang
paghigugmas kwarta mga igsoon, makalipay baya. Okay. Kadto lang pagpista na to diri. Kadto sila si Gob ug si Kong nga ni offer dayon kay hotdog palitong para sa kuwang na to. Mura kog nasangkos kisami. Diri man to, picture man to diri. Ni honghong dayon ako si Gob nga ako nalayan ko na ng 500 kapak. Tinuod ka ko. Nindot ang kwarta labi nagnayusan yun. Ako nalayan ko na ng 52,331 ka slots pa der. Ako lang na ang konon. So, igsulti din akong Brad Luloy, pumina ko. Kung na itong head sa finance, tapay, Sister Naray. Tinod, ana. Makalipay ang kwarta makalipay yun. Pero, kung ang ato na ganing mahimong pangandoy nga malipay ang kwarta na lang sa gyud, malimot nga duna di ay tighatag na tog kwarta. Kung malipay kas kwarta nga hinatag ngan hinato, mas malipay tas naghatag. Kinsa may naghatag atong 500 ka pack na rice nya gipunan pag yung 1,000 ni Kong. Kinsa may naghatag? Sila no? Istoryahe. Dili oy. Kinsa may naghatag aning mga tawhana og kinabuhi? Naraman di ay. So ang nindot gid unta, mas mahigugma kos Ginoo kay kang Gob. Mas mahigugma kos Ginoo kay kang Kong. Kay nga naman sila mga hinatag mas Ginoo ngan hinato. Mao nay sakto. Kinsa may gahatag nimog anak? Imong bana oy naon sabi ka imong bana. Unya og ikaw sad bana sa ka imong asawa, mo'y naghatag nimong anak. Ginoo day imong kadug day dito, nga di man. Pero inig-angkon nimo nga mao nay mao nay naghatag nimo sa anak. Huna-huna sa diin sad na niya kuhaa. Importante kayo nga makakita ta ba hain ang source. Hain ang source. Malipay ta sa ning abot nato, pero doon na ba ni source? Siya ba gyud maoy main source? Ani? Mo nay gusto nga mahitabos Ginoo. Mo tong pagtamparos nga ris Ginoo, matud pas unang pagbasa, sigihan lang kog tamparos, musugot ra ko. Kay nga naman, di man sad ako maoy source aning akong naong. Di man sad ako maoy source aning akong panit. Ug kulatahon nagtan-aw man ang source ani, ang naghatag ani. Siya na mag-igo kung iya baning silutan ang nagbugal-bugal nako or nagdagmal nako. Pero ako, di ko musilot. Kaya nga naman, di man ni ako. Di ba? Wa gyud magkabuwag nga ba nag-asawa kung mao ni ang prinsipyo, no? Anong inyo mangyapon kung duko-dukoan na di madapa dire. Mao manggod na ang nahitabo nato karon tungod kay nailad ta si yawa. Ang yawa nagtudlo nato ang kuda na sige na tagpangangkon nga kita mao'y source, kita mao'y tag-iya. Diha nagsugod nga nahimot ang mga Judas. Si Judas matud pas description ang gihatag, ang giintras ngadto niya nga puntil di na ang ilang kwarta para ipanghatag sa mga kabos, iya sang kuhaon. Nato bitaw mga apostoles ni suroy maniron ngadto sa mga balay. Daghan na ba mo agi, Brad? Gahapon pertin taon na kung luuyan nila pertigyong basaa sa uban. Na kung basa makaimo, Brad, ingon din sila nga wa gyud pa dir mo honong ang uwan oy sige mi padungog-dungog og naamoy payong diha amo ra sa nang dadon wa jud kuno nihatag og payong nya mohog kuno atong ilang box nga gida piso ra gyud kuno iyo gani timbog atas kahon da na kumera sa tong piso kay gihulgan pa to og butang to 2,000 nya pulusin siyo di perti na gininong bugata na hago kay ni sila glakaw
Ato nya kami taon diri mo itig paningil sa ilang kahon, Brad, i-submit ng kahon ni mo diri. Submit sa taon sila sa ilang kahon dito mo nakapaniod to nakapanihapon mo to sila submit sa silang kahon dito. Anya pag human giablihan sa atong treasurer pagtanong sa 40 maning basaa sus ang mga kwarta basa kayo na nagladlad mi dito sa kwarta dito sa opisina ba. Apil na to mga donut nga 20 mga inana. Uy, paugha na bisag donut na magamit ba yan na to. Sa kasagaran adi dagan-dagan sa to nga murag na ipuwa na bayulit ato. Mao na nga ako ning gisgutan nitilaw sila kaning ato karong gipili nga mga apostoles, mitilaw sila bang patikim-tikim ba sa kinabuhi nga gipuy-an sa mga apostoles. Nagsuroy-suroy sila sa mga balay matod pa ni Kristo, panglakaw kamo og bisitaha ang tanang balay og ingna ninyo inigabot sa balay ang kalinaw mahianhin ining balaya ana og way mo dawat ninyo balhin lang sad mo ngadto sa laing balay nya lukpa ninyo pagsuroy ang tibuok balay kabalayan. Naroy lang gibuhat patikim-tikim lang naambot wa ba kay gayaw-yaw nila sa nganong ni apil sa taning buhatan Basi sa naipipila diyan ngayon mahay biya na ako unsa na mahinoon guwap alang kumapil aning bisyuha wa tuwa gahigda-higda ang takuros amo unsa mahinoon asa patabrad din sa kadto brad bala abot patangadto purtin danguga dia brad adto lang kita ngadto brad sa wa day ayo ani obraha kasapi gyud kata aning obraha. Og nay nagyaw-yaw ato nila mga hudas to. Pero way nagyaw-yaw kasi gitong ingon hala mao din ni giagias Ginoo di ay mao gid ni giagias Ginoo kana lanindutan ni brad no ana ba kana di na sila mga hudas nya kun maanad da sila ana nga maong batasan nga bisag lisod bisag kapoy bisag gutom ako gining buhaton kay nahigugma kos Ginoo. Idigulian na nila sa ila kay mga lalaki na sila pulos tanaw na ko ana pulos tingali na sila minyo pulos mo minyo brad nasa usa na ipipila no nga usa nga dili minyo inigulian na nila sa ila may na kana silang mo higugma silang asawa ay naman sa uban na ng asawa nga mga luod na kay mga naong kay batasan ba usahay di san makaog iro ba pero kana iniguli siya himo magito na ko kalisod ato kani pa bang pagdawat ani ang asawa nga ako guning pinili katubitas anhing papa nako man tumuagi pagka-apostoles pero gilaktos tong mama kadaghan gito nakatilaw laktos ni mama kana bang ipakapi namo ba iniglatos ni mama namo hapit mami kaduha katulo latoson ni mama to sa kaadlaw kay gamay sayo latos mo na mutingo ganito sa papa ipapil gito niya latos yun ikang pistiha kadiang sa muapil sa gana ana dito latoson kadaghan to na latos si papa wa gid to musukol usahay gud mga matiwas og kabali ang mga sangas bayabas adtos lawas ni papa di gyud musukol ngadtong mama nya kausa ni sultis papa namo siya wa man ko mangasawas inyong mama para awayon ako mananggi pangasawa aron higugmaon sana all na yang gisulti ako komedya na mo ba ikaw pa muso mangguna mi ngatos umak papa may among kuyog mama habilin mas balay kami sa mga anak na pirming maigo eskulata ni mama og latos musikreto sa migpangutanang papa anong di man sa jud ka musukol anang mama ng latos man nimo pahiyom din nagamay sa papa kay burong kaytos tanan di man kayto tigtabi-tabi mo pahiyom og gamay ay mag-ako nang gipangasawa para kulatahon gipangasawa man na para panggaon kamo ayaw na ninyo surang-surang nga ang inyong inahan kay bawo na magimos batasan anang ayaw na lang na ninyo kung ay mo pagsigi og kanang pabadlong aron dili na magsigi og kasuko anas papa nduta no mura sa to siya apostoles mura sa siya Kristo nga gilatos no gilatos sa Hudiyo kong inahan
Pero natakdan, kaya sumama na buutan kita sumama eh. Patay naman to silang duha. Gadit, baka ron to dito. Namin ako, ingnon te, og nalangit tong duha, mingon gito sa papa, pastilan ikaw, wapa dyo ka kabawi, di dyo ka kaabot din eh. Nabuutan kito sumama. Sige na tong pangadji. Ang atong tumong mao ang pagsunod sa Ginoo. Ug kun muratag galisod, ang atong pangayoon sa Ginoo mao ang gugma niya. Mao nang ang atong tubag sa Salmo nag-ingon ta, Ginoo diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Pasabot, mangayo tag gugma sa Ginoo aron ang iyang gugma mo'y mutudlo nato unsaon sa siya paghigugma, dili sama ni Judas nga ang nagtudlo niya unsaon paghigugma ang iya rasang kaugalingon. Muna mangita kita sa source, kining tanan natong kaayo, kining tanan natong mga maayong binuhatan, ang naghatag ani ang Ginoo. Muna nga di ni nato ang kunon, ato ning atimanon, ato ning ipaambit sa Diyos nun nga paagi, tungod kay nahigugma ta sa Ginoo labaw ni ining tanan.